You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello. Yes, hello mga kaibigan. We're here. We're late, but still great. Dili Ni Advice. Ay, nagtagak dyan siya og bars. Gusto dyan niya magtagak og bars. Uy, gusto na ko i-shout out. Excited ko mag-shout out og donors. Kisa man na itong mga donors karon. As usual, thank you so much, si Ter, si Ayu, si Carmayoni, and natay new donor, si Steven. Hello! Hello, thank you. Nag-send siya message, uy. Ay, nagsend siya message. Oh, ano siya, hello. Dapat gitulo ni mo ni, dili ka formal, Steven. Dapat gitulo ni siya kabok. Hello. 3 times. Hello, ano siya, I enjoy listening to your podcast. I can understand 60% of everything said. Ha. Ikatulo siya nagha. Ay, okay. Oo. I'm enjoy learning Bisaya from your discussions. You guys are fun and entertaining. Keep going. Very respectfully, Steven. Yes, thank you so much, Steven Universe. Muna kong ginaisip po ba si Steven Universe. Allah, thank you kayo, Steven. What we can assure you is just us giving you what we can. Just ourselves. Yeah, just ourselves. Oo. Tapos, palihog kog share ani nga episode, guys. Kamo na mga nagapaminaw sa Spotify, basig na mo yung mga friends diya na gusto magminaw o ka ng mga Bisaya na podcast. Pasalamat sa atong mga listeners. Dili man ka mong pasalamat. Ay, sorry, nalaktawan sa script. Thank you so much, listeners. Thank you. Salamat sa itong mga listeners. We love you all. Gamay lang lagyan palakpak. Di gamay naman kung tao ron. Okay, unto pa no. Hapon pa. No? Oo. Mag-uluhan na tabi. Sige. Sa uluhan, sa mga nagdilaab nga mga balita. Usa ka inahan, nagyaw-yaw sa social media kay wala gipag-graduate yang anak nga di kabaw mo basa. Og, o sa pakainahan, naghilak sa social media, human gibaligya ang litrato sa iyang anak sa mga PDF file sites. Wow, kalain. Ngayon ko wow. Wrong like that. Og, Victor Neri, nakakuha na gyud og law degree at 49 years old. Wow, Amazing. Kana og uban pa sa Dili Ni Advice. Ay, okay. O, dali na, magsugod na ta. Nay isa ka inahan. O, nay usa ka inahan. Bisaya ni siya nga inahan. Nagyaw-yaw siya sa social media, sa video. Na siya recording sa video, guys. Kay, wala gi-graduate yang anak nga di ka maumubasa. Ay, nga nung dili ka ba umubasa yung anak? Ang context ani guys, ang iyang anak kay, ay pangitaan ninyo ni nga post diri sa Brigada News FM Cebu. Ang caption sa post kay, inahan gayaw-yaw kay wala gipag-graduate. Ang usa ka estudyante nga dili makamaumubasa. Mao na ang ilahang headliner dito sa Brigada News FM Cebu. So kani siya si Mommy nga nagpost. Ang iyang pasabot kay ang Litalip Elementary School. Nga gi-shoutout pa niya. Shoutout ka Teacher Maridel. Ay, hello, shoutout Teacher Maridel. Oo, gi-shoutout niya. Kay wala gitanong na ko ang tibok video. Wala man jud siya ni mention na iyang anak ang wala ni graduate. Wala man siya gi-mention. Wala siya gi-mention, pero ambot nga nung nakaingon nga iyang anak. Basin na apay prior post. Basin na pa siya ilaing post. Oo. Nagyaw-yaw siya, guys. Dili na namo i-play kay medyo taas-taas 4 minutes ni nga video. Kung kamo ang mag-play, mas maayo kay para naapod mo mapaminawan sa iyang side, no. Pero ang ihamanggong POV is from a mother who's hurting. Wala siya niingon nga ayang anak awan ni graduate, pero sa video lang na atong natanawan, wala siya gi-mention about sa iyang anak. Gi-mention lang niya ang iyang experience sa Litalip Elementary School. Oo, pero pananaw nako sa iyang pagkayaw-yaw, POV ni siya sa usa ka mama nga nasakitan kay wala ni graduate iyang anak. Okay. Ana. Mo na akong pananaw sa iyang POV, pero mami,
para ni sa imo ako message. Dawata na lang nga wala ni graduate imong anak. Kay di ka balo mo basa. Ani ni siya guys. Ang iha pa yung context sa ihang pagkayaw-yaw kay medyo proud siya ni ingon nga. Ning graduate na lang siya grade 6, di gyud daw siya kabalo mo basa. So siya po, di po siya kabalo mo basa. Oo. So karon ano siya nga? So karon nga tiguang na siya maski pag 5 languages. Mag-discuss ita. Magtinubagay ta 5 languages, Arabic, Chinese, unsa to yang gingon. Mag-ininchik ta, ano siya. Pero sa elementary pa ko, di ko kabalo mo basa, pero shout out sa akong teacher, gipag-graduate gihapon ko. Mao na iyang context. Ay, na-expose si Teacher Maridel na mapag-graduate o estudyante nga di kabalo mo basa. Di lahito yung pasabot nga teacher nga ni graduate sa iya ha. Ang iyang message karon against ni siya kang Teacher Maridel. Siguro kay kuan, wala gipag-graduate ni Teacher Maridel. Lahi po to iyang teacher sa una nga gipag-graduate siya bisag di siya kabalo mo basa. Oo. Siya man good guys, katong sa bata pa daw siya, grade 6 pa siya. Gikan grade 4 to grade 6, di daw jud siya kabalo mo basa og English. Oo, sa high school na daw siya nakabalo, nakakatuon. Kay naulaw na daw siya. Oo, kay nauwaw na daw siya. Pero katong sa una, dili siya kabalo mo basa. Mami, ano siya pangalan ni mo? Mami. Mami, kanang dawata lang nga dili mo graduate imo anak kay lahi man gud sa unang panahon. Sa unang panahon, siguro na ay pwede lang na walay report ang teacher buhaton, discretion niya kung ipag-graduate ang estudyante or wala. Medyo wala pa kayo streamlined ang process sa DepEd. Siguro lang. Siguro lang. We're speculating right here. Pero karon man gud mami, dapat manggod jud nga makabalo jud nagbasa imuhang bata diha. Okay? Kay dapat manggod grade 1 kabalo na mo basa. Dapat grade 1 kabalo na mo basa. Grade 2 kabalo na mo basa, comprehend, kabalo na jud tanan as in. Reader na kay kuana ba katong grade 1 ko. I feel like nawala ang camera. Why is mo ba? But we're still live. We're still live? Keep talking. Nakuyawa eh. Pero anyway, feeling na ko no, katong grade 1 ko, reader na kayo ko. Pero Kring, kabalo ba ka? Di ba nagyaw-yaw siya? Nakasabot mo ko sa iya pag ingon niya nga. Katong elementary pa siya, di ba siya kabalo mabasa, pero pagka high school, dito siya nakakat-on. Pero mo lang mangyapon, at later stage in our lives, does it matter if nakakat-on ka late or early? Does it matter? It matters. Kanang sitwasyon ni Auntie, exception na siya. Natsambahan na nag-succeed gihapon siya sa kinabuhi, bisan pa og. Yes, hello ma. Hello. Nasa, ay, di. Hello. Taro nga na, Kring. Naay na nawag Lazada niya moto na disrupt ang camo. Ay, kalain sa Lazada. Do not disturb ko ha, pero nanawag man gyud siya. Mangayo na lang siya dito, kay naaman dito akong bana. Gani. Junip, ay, paki-answer sa door. Oo niya, pagkaman. Ana pa siya Kring sa iyahang pagyaw-yaw sa video. Ano siya na, trabaho daw na sa mga teacher nga magtudlo sa ilang anak kung saon pagbasa. Trabaho sa teacher. Yes. Tinuod na. Pero actually, trabaho po na ni mo, mami. Tabangay mo sa teacher. Dili na sa teacher alone. Ikaw po dapat, mami, ang mutabang sa imong anak. Kay kabalo naman day kang bugo ka. Niingon man siya Kring. Wala ko nang libak ha. Siya mismo niingon sa video. Akong pinakabugo sa among klase sa una. Ano siya? Niingon siya. This is not from me. This from her. Ano, saan may dili forma si Kring. Uyog-uyog na niyang camera. Dili siya formal na pagkababae. Lagi replyan pa niyang Lazada, guys. Muna, nagkurog-kurog ang camera. Yeah. Ano siya? Mag-ayo day siya. Kaya naman si Jonip diha. Dili ka formal na delivery, sir. Sayang. Gwapa ba kayo ko sa video? This is my moment! Oh my God. Yes, hello. Gireplyan na ako sa Lazada, sir. Sir, pangayo dra, sir, na di akong bana. I-deliver na iyahang iyaman na sinina diya. O, diba? Anyway, dili na trabaho sa teacher alone ang maningkamot nga makabasa imong anak.
ikaw pod mami kay ngano in the first place, kabalo naman ika nga ikaw ang pinakabugo sa imong klase sa una. Most likely ma-inherit gyud na sa imong anak ang imuhang wits no. Tinuod. Pareha silang bugo. Mo gani makabalo ako no dili sa ingon nga hilas kay ta, medyo hilas man jud ko. Oh, hilason mi gamay dere. Hilason man jud ko. Kabalo man gud kong bright ko. So pag kaskwela sa akong anak, wala jud ko nag-care kung asa sila nga level sa reading. Oh. Kay ngano, sige magyapog ka honor kung ma-honor ngano kung honoron nila. Ibig sabihin kabalo mo basa. Mo gani no. Oh, wala na gani mi study. Wala masaw na naghinilas ko pero naana siya sa level of awareness nimo ba? Kung aware kay mong anak bright, pwede ra siguro nimo pasagdan. Pwede ra. Oh. Pero kung kabalo na gani ka nga ikaw mismo niyon kasi niyon ka sa video no na ako ba yung pinakabugo sa mong klase sa una pero gipag-graduate gyapon ko. Proud kay siya niingon ana. Oh, dili dapat na ika-proud nganong proud siya ana nga dili man na ika-proud. Mao gani no. Unya karon kabalo man ka nga ikaw ang pinakabugo sa una sa inyong klase. Nganong wala pug kana ning kamot nga makabasa imong anak Gani no. Giripit nimo ang cycle sa imuhang syempre niagi kag shame. Ningon ka sa video na maulaw na ko sa una, ginabuli ko. Oh, ginabuli siya. Oh, ningon kag bully na word. Ginabuli ka sa una. So okay ra na ginabuli ang anak karon. So, gi-repeat lang nimo ang cycle sa imong naagian sa una padung sa imong anak. Di man di pud siya kabalo mo basa, gipausab ra nimo sa imong sarili. Mo ganino. Nga pasangilan ba nimo mga teacher? Ang teacher na diay ang naay responsibilidad na kabalo mo basa imong anak. Nga ikaw man ang first and foremost ang ginahan na nasa balay. Abasin wala ka sa balay pero maskin pa. Gipangitaan nimo nagpamaagi dapat. Oo, kung tayo OFW ni kinaga-mention siya. Wala siya ni mention na OFW siya guys, pero naga-mention siya na bisan pag mag-inarabi kay ta, mag-ininchi kay ta. Mag-in-English ay ta, mag-Bisaya, Tagalog daw. Oh. Kabalo na ko karon ana siya. Oh. Butang tag OFW ka niya, dili ka makaatiman sa anak. Why video call diha? Gag-video man gani ka karon. Mo ganino. Kung na video ka karon di ka video call sa imong anak. Bisag katdog na mga basa-basa. Mga SVS, ay SVS ba tawag na? SVS. CVCD consonant, SVS ano yung SVS? State versus state na gaming na ko. Ay, di ba? CVC akong masabot, consonant, vowel, consonant. Mo ganino, dog, cat, rat, big, bat. Ay, hindi ko ba? Ing ana ba? Ngano, medyo mabash jud ka diri mami. Adili nimo ma-blame ang mga tao kung mabash ka. Nag-sympathize ko sa imuha sa point na sa una gipag-graduate ka maski hindi ka balumbasa, pero karon bisan pag maggininsi kay maginarabi kay ta. Yes, nag-sympathize ko sa imuha nga maybe in your case it didn't matter nga dugay ka nakabasa. Oo, it did not matter in her case. Kay later in your life, like right now, you can exchange languages with other people with fluency unsa ba tong nga language. But now your child is suffering. We're speculating it's your child because you didn't mention it's your child. Pero we're speculating that it's your child. And if it's your child na wala gipag-graduate kay wa nakabasa, tama ra na siya. Dili dapat mo graduate. Dili dapat. Pabasahon sa. Dapat kabalo mo basa og nakasabot sa iyang gibasa. Oo. Kay kung dili ka balong basa og di ka sabot tas gipag-graduate, mapasa na po na sa high school teacher. Libakon na po ng mga elementary teacher. Moingon na po ng high school teacher. Ngano nakaabot man ning high school? Mao. Ngano di man kabalo mo basa? Ngano gani nakaabot og grade 6 in the first place? Gani, dapat grade 4, grade 3. Kuan na fast readers na sila and grabe na sila og comprehension skills. Basaha sa ang comment ni Nathaniel Blank. Usa day ang comment ni Nathaniel Blank. Pangutan na kung siya ba ang pinaka-bright sa tanang bugo? O siya ba ang pinaka-bugo sa tanang bright? That is the question. Ana si Nathaniel Blank, pangutan kung siya ba ang pinaka-bright sa tanang bugo or siya ba ang pinaka-bugo sa tanang bright? Hala, middle lagi ni. Kung imo jud hunaon og tarong ba no, middle ni siya. Hala, amazing. Palakpaki gamay. Gamay lang. Salamat sa comment ni Nathaniel Blanc. Hala, salamat kaayo. Anyway, mo to guys, mami, wa jud siyang name, pero mami, unta,
nahimasmasa na karon. Siguro, Kring, ang nagsympathize po ko sa basig ang POV ani is she is hurting. O nasakitan siya kawa She is kagrabe hurting. niya, anak. So, naluoy ko sa inyo, pero kung 1 year lang, if it takes 1 year for your child to learn, then that 1 year will be worth it. Yes, Nabalikon, yes, nabalikon. yes, Balik ka, yes. pabalik ka. Ipa-tutor. Ipa-tutor. Ay, pwede. Pa-tutor. Kung mahimo. Oo. Nga naman di ay. Pero pasalamat itong mga anak, dili na to need anaon nga. Kanang, A, B, C, dili na. Katong renter na to sa una ba nung 4 times it! 27 times 3! Dili na ako pa! Ano to mong borders na mo sa Nanawan una. na po ng Lazada driver. Wala naman po na to ang camera. Kadali. Ala ka, bad ang Dili siya Lazada. formal na Lazada na delivery. Dapat si Jonip di ang imong gitawagan, Kring. Kaya para siya na lang ang mo adjust. Si Jonip ang mo gawa sa bali, pangitaon niya ang rider. Dali lang, babe. Kasama ba? Pagkuhan sa pag-intermission. You are so fun, you blow my mind. Hala, dili formal ang rider. It's na lang. Guys, kadali lang gid ha. Naa pa man among audio pero among video nawala kay among gamit man good na camera is on phone. That's why we said we wanna a dedicated camera. Kaya amo ang camera man good karon, guys. Kay ang cellphone ni kring. So, ang ibig sabihin ana, kung naay mag-call, mawala among stream, mawala among feed, camera feed because someone is calling. Nag-DND ko. Pero kung mag-DND man ko ka, balik kung tawag mo go through. Ay mo ba? Oo. Iitsa na lang dieng ng rider. Iitsa na lang kuya. Pwede ra to mabuak. Kuya mo ba? Sinina ano? Hello daddy, na nagapanawag na delivery driver. Anak ko ba na? Okay, Salamat. Naka-podcast voice gihapon ko sa Sige na. Nakabalik na. Yan, salamat kaibigan, we're back. Nabalik na may. Pero hiwi na ang camera. Excuse me. Wala, hiwi sa camera, Alright. Tama na. So, muna to guys. Salamat. Salamat. Mga inahan, paningkamutan na to nga mo makabalo mo basa. Bisag ka na mga naga-Roblox karon. Bisag Roblox lang, nakabalo sila mo basa tungod sa Roblox kay na ako'y classmate ba? Ay, classmate sa akong anak ba? Kanang nakabalo daw mo basa tungod sa Roblox. Gani kay need jud nila makabalo basa sa Roblox kay na sila chat. Nay chat. Pero wrong spelling. Diha magsugod. Diha magsugod. Sige lang. Ako gani sa una, I can vividly remember ang pagbasa nako sa private kay sa katong wala pa ko gaskwela ba. Kabalo naman ko mubasa, kabalo na ko mubasa, jud pa ko nag-eskwela. Feeling nako. Nakoy memory nga kanang nagabasa nako, wala pa ko nag-school. Sige daw. Ma-remember ako sa una ako magbasa sa private kay private. It's so formal siya. Sa Finding Nemo, siya, escape! Gani, no more si Dory. Private! Private. Sa una. Dagan ba kayo kay magsakay ta sa sakyanan ni Papa? Na may makabuta ang mga jeep nga, kung tayo private. Or kanang PUJ. Or not for hire. Basahan ko na tanan, private. Okay. Diba na? Di man ta magsugod. Hantod na mag-correct sa imo. Man jud na. Natural lang na siya. Tama ka. Ako ding anak nga bunso. Murag dugay man ni siya nakakuan. Kani si kuan, Stellar. Dugay na siya kabalo siya mo basa krim pero dugay siya naka-gets og dugay siya naka-learn og spell. Okay. Kay tungod sa Roblox muna ang dahilan. Roblox ang dahilan. Mali ang spelling niya. Kabalo siyang basa pero mag-spell mali kay sa chat ba. Pero katong sige na siya anime, katong sa sagiyo na ihang TV. Dito na okay na siya kay syempre kailangan man niya mo basa gyud. Basahon jud niya ang kuan. Nag-anime siya. Ako nga mama ko, kabalo ko sa akong sarili na ako'y gamayng bright. Di ko musulti na I'm as bright as Darling. Pero na ako'y gamayng bright. Dako man ang bright ni Kring. Ambot lang, dili ko kaingon. Pero gipaningkamutan ako ang akong anak nga mo basa. Wala ako nag-confident. Wala ako nag-confiance.
So gipaningkamutan ako na mobasa mi sa akong anak og bedtime stories matagabi Karon Makatabang na. karon nga kabalo na siya mobasa na wala na mi nag bedtime stories kapoy naman. Para plastikan lang to, Plastikan lang to Ay, para makabalo siya makatuon, mobasa. makakatuon. Pero karon kabalo na siya mobasa, okay na mi. Mo gani no. Pareha. Diri na ta sa ikaduha. Usa ka inahan nagilak sa social media, human nakaibaw nga ang mga litrato sa iyang anak. Kay gipangbaligya sa isa ka website nga gitawag nga PDF files. Dili uy. PDF files. Ako rin nagbuhat-buhat anang PDF files. So mo man ang pagkabutang dili uy. Ay, Maoy pagkabutang dito sa news. Sa news jud. ay abi na okay na agi di ay. Mo po siguro ilahang terminology. Ay, di When we say PDF files, it means the actual word na PEDOPHILES. We don't want to say it because we might get sanctioned or whatever. Labasin na ate mga whatever strike or whatever. Gani. Dili na mo na i-mention. Pero guilty ba ako ni Kring sa una? Si Queen Hera ni useless man oy kung pangitaon ninyo ihang content sa TikTok. Di gid ninyo masabtan ihang video kay nagahilak siya. Gahibi siya. Babanap ko kayo. Ihang kuan dito, ihang pagkastorya dito is inaudible na halos. Kay katungod sa iyang paghilak. Nagilak siya ang context kay nasakpan niya nga nagsumbong sa iya. Nga kapwa mommy siguro or parent na nakitaan ang picture sa iyang anak sa isa ka illegal website where they sell children's pictures to sell to PEDOs Sa madilim na parte ng internet. Ang giingon. The dark web. The dark web sa madilim na parte ng internet. Oo. So sa una Kring guilty ko ani. Kay kana kung dili good ka gaisip nga. Wala ka ana ka evil ang world. Kanang wala kay care ba nga kanang abi nimo friends ang imong ka Facebook, di ba? Wala kay care. Nagapost ko sa una og kanang mga bata nga puro ba lalaki no. Nang nagbrief lang. Kay hilig biya mi mag-beach sa unang panahon kay dito mami nagpuyo sa Davao Oriental, mabaktas lang ang dagat. Dagan kay ko pictures sa mga naligo na sila dagat, nag-brief lang ana. Gina-post na ko Kring. Pero as soon as I realized kay katong newborn pang internet ato nga time sa Pilipinas sa Pilipinas bago pa newborn pa ang internet, social media in particular. Social media in particular. Dili ka murag ang imong pananaw sa world ba kay like you. Innocente ba? Pero as soon as I realized that there are so many evil people in the world, na-realize na ko nga dili day dapat nako na ginabuhat. Gipang tangtang na kula tanan ng mga picture ngayong ato. Wala na ko gibilin. Akong gipang bilin na lang is katong fully clothed pictures nga kanang mga wholesome kaayo og kabalo na mo sa kung pasabot. Wholesome kay kanang half shot ana ba? Nga kanang naadjay mga jacket or clothes ang mga bata ana. Dili ka to mga awkward na mga positions. Maski pag fully clothed pero naay awkward nga position, ayaw na siya i-post. Ayaw na siya i-post. Kay pwede na nila imagination. Kuyaw na sila imagination ang mga demonyo sa mundo. Ang mga demonyo sa kalibutan. As soon as I realized that, I removed all the pictures that have awkward poses or kanang medyo dili clothed ang bata. Naaman tayo mga kamalian na wala pa takabalo ba nga ingon ana di ay nga naa di ay ingon ana. That's a thing na manguha di ay og pictures. Dili man ka makabalo hala. Dili ka makabalo dayon. Labi na kung kanang tan-aw nimo sa tanang tao is kanang you have faith in humanity ba? Kumbaga. So magunahon gyud ka nga ay buutan tanan tao. Ay tanan akong ka Facebook kay mga buutan mga dili guys. Dili naay mga yawa. Naay mga yawa na gamiton ang mga picture, ilahang i-download o ibaligya sa mga websites. Sa mga PDF file sites. Ayaw na ninyo. We are not here to further shame Queen Hera, and in fact, we are just here to give you a public service announcement. Public service announcement.
Nagod ko'y kaila sa Facebook ba? Sa una pa gid ni. Gina-post ka ng mga provocative poses. Di ba? Atong pinsan sa una. Atong pinsan po. Atong pinsan sa una si letter E. Oo. Wala inibadlong no. Ambot mo. Wala man. Dili man ko moingon kay dili man po nako nakatungod pod siguro murag ka nang I don't know. Mura kag nakialam no. Mura man gug makialam. So dili na lang. Unya dili pod kay ta close ato nga cousin man po. So dili kayo close. Lang. Pero ang iyahang anak mga naka-swimsuit lang, tapos provocative poses, mga ang pagka-smile jud kay dili ka provocative. Kanang murag nang hagit nga smile. Dili kanang sa mga model good na mga smile. Dili cute childlike smile. Kuan siya kanang smile na pang halika dito. Ano ba? Tinudluan ba? Naapoy mga kanang mga nag-swimsuit, kanang mga ligo sila dagat, kanang mga nag-swimsuit lang niya. Ipa-post. Good og tuyo. Unya provocative poses pud good. Mga makita nimo sa mga magazine. Why ni badlong sa mo friend? Why ni badlong sa akong friend? Kay dili man pud ko mobadlong pod kay murag dili ibadlong nga sa podcast karon na. Hoy friend. Hala na nihinga siya galom. Realize na ang mga tao sa internet evil. Evil, kanivo. Daghan sila. Tanggalan na ang mga picture sa imuhang anak. It's not too late. It's not too late. Maybe it is. I don't know. Maybe it is. Bitaw, kay basig na save na. I-re-upload lang. Once you put something on the internet, it's there forever. It's true. Yes. You can't get rid of it. That's what makes me sometimes a little bit sad because I know I have post maybe I have post myself or maybe I have seen pictures of kids na kanang magamit awkward ba. Bisan pag awkward wala man ko nagpost nga naghubo ko no. Pero bisan ka lang kanang makita nimo ba na awkward post sa mga bata ba bisan pag naka fully clothed. Nabi mga mama no nga kanang magsigig post og picture silang anak na masking karon ba no ang atong generation sa tumanak ba Gen A, Gen Z, di ba? They're big on privacy and consent. As in jud. Kana ganing nay tablet ang anak, di ba? Ya, syempre kanang patanaw do ko sa mga picture na. Des syempre giperam niya ang tablet. Nay kaisa nga ang iyang kuya ning tan-o sa mga picture sa tablet na scroll further ba kanang dapat kadto lang na event imong tan-awon sa mga sa gallery. Pero na swipe further nga dili na abil ang katunga event of the day. Nasuko ako anak. He swiped further. Nasuko siya sa imo. Kay walay consent. Dili sa ako, sa iyang kuya. Nasuko sa iyang kuya. Okay, nganong gi-swipe further? Dapat dito ko asa ka gusto mo tan-aw, dito lang kutob. Dili na ka mo swipe padung pa dito sa mga layo ng mga photos. Nasuko siya. Diba? Na-featuring na po gaderist. Ana na ba ya? They're big on consent and privacy. And that's good. Gwapo na siya. Nice na siya. Dapat mo na ilang priority sila. Mo gani dili kay ko makapost og picture sa akong mga anak, dili kay ko makapost. Akong bana lang, ako lang ko wala na ko dili pananghiron. Si Nathaniel Blanc i-post diretso wala pananghir. Pero kung mag-post ko sa akong anak kay i-sure jud ako kanang tarong ilang now nga kanang dili jud ingon nga makasabaan ko nila sa social media. Bisan pag kanang dili awkward na dili magamit. Bisan pag dili siya PDF file scare nga picture bisan pag awkward lang good nga kanang possible na maulaw sila in the future dili ko na i-post dili i-post bisan pag makauulaw lamang makauulaw lamang para sa ilaha para for sa ilaha. for their sake dili ko na i-post muna ka mo mga inahan think what you post kay dili man ta para sa unang panahon good nga walay internet dili na to siya pwede i-compare right now. It's very dangerous. You can't we cannot avoid crimes even if it's out of our hands kanang dili gyud na to na wala gyud tayo mabuhat maski pag mo ningon pa jud si Queen Hera sa video ipapahanap ko kayo lisod kayo na ipapahanap usaon nimo pagpapahanap ngit man there is also VPN ngit man sa dark web
Ay, mao ba? Nag-joke ko ba? Oo. Wala ko lain man mag-joke ano Nag-joke ka, situation. ano ko, na-appreciate na ko imong joke. Ay, thank you. Na-appreciate na ko siya. Hindi ikataw igamay. Ayaw lang kay kanang awkward man kay serious man atong topic niya. Kanang Bitaw, basta ang ako lang is wala mi nag-bring up ani nga topic ni Queen Hera para samot siya pakatawaan kanang or gaba nimo nganong imuha mere kanang nimo. gibuhat dili. Guilty man pud ko ana sa Oo, una oo. pero dugay na kay to. Siguro around Newborn pa ang Facebook. 12 years ago. Siguro. Oo. Oo. In fairness ako nagka-Facebook ko 2009. Pareha ta. 2009. So medyo 3 years old pang Facebook 2006 minata nagsugod ang Facebook. Amo ba? Sa US pa jud to nagsugod, pagka Philippines 2008 siguro to na abri. Mm. Oh. Basta ing ana god niya. Dili man ta ingon nga kanang si Queen Hera manggod, meresin niya i-post dili niya. ka na. Dili naman tay kamalian tanan. Oo. At least kabalo na siya karon, pwede na niya dili buhaton. Oo. Makabalo na siya. At least kabalo na siya. O because she is an influencer manyata sa TikTok siguro. I don't actually know her. I don't know. This is the first time that I've heard of her name. Oo. That I've Pero read her name. basin lang og daghan siyang following. At least nagamit niya ang Iyang iyang platform. to spread awareness. Na dili day dapat na buhaton. Delikado ka na. Delikado na siya. Mm-mm. Remember pictures of your children that have no clothes or barely have any clothes, ayaw i-post. As well as, even if they're fully clothed, don't post their pictures if it's like an awkward pose or position. And third is, kung dako na yung anak, mo ingon siya nga specifically maayaw ko i-post, then don't post at all. Paminaw. Kaya syempre, na may voice imong anak, respect his or her wish na dili siya ma-post. Kabalo ka no, na-realize gud na ako na ay, kanang naamay, ginasulti akong anak sa ako nag-share man siya sa ako Unya, kintahay, naami, maistoryahan, kintahay, nag-away mi, ana. Tapos, giingon ako sa imuha nga nag-away mi. Niingon siya sa ako you weren't supposed to tell her. Ana siya. Okay. Gichismis na ko akong sariling anak sa imo. Oo, nasuko siya. Nasuko siya. That's what I'm saying na this generation sa atong mga children, Gen A and Gen Z, they're very, very big on consent. So karon na-realize na ko na ay tanang cute moments, tanang moments na mga ingon ana, moments na munduha. Dili na ko ma-share as much as I want to. Kay basin dili siya gusto because it was supposed to be a private moment between us. Siguro. Queen Hera, ayaw na kayo kasad karon kabalo na ka bantayan ang imong niho kung asa ka magkamali, ayaw na buhatan sa. Tingin na to. Tignan mo ko siya basher. Dagan siya basher. Dagan siya basher sa comment sa TikTok. Kanang mura gimerese, merese. Oh, dili ayaw siya i-merese. Tanan man ta makaadyo. Oo, naatay kamalian. Righteous kaayo tano. Perfect kaayo may dare. Kani atong last topic si Victor Neri. Ay, usa ka good news. Yes, sa good news ta. Let's end on a good note. Nakakuha na gyud og law degree at 49 years old. Hello, congratulations! Hala ka no. Kabalo ba ka? Ang bana murag si Victor Neri pares lang no. Sabi na kung ang degree ang imong inon. Ang naong. Ang no, pares sila na sa akong bana. Kana akong bana si Victor Neri, si Ramon Bautista, o si Joshua Garcia. All in one? Uy, kadaghan mo. Mura sinatanyal na. Oo, sa dahil si Nathaniel Blanc. Si Piolo Pascual. Oh? Iyan Venerasyon. Oh? Manny Pacquiao. Ay, di ay ba? Artistahin man dahil tagbana. Artista mo ulit ang mga bana. Oh, anyway, si Victor Neri, congratulations sa imo ha. 49 years old. Oo. Wala daw nagatingin. Hala, kanusa pa na wala nagtingog. Give me my battery. Yes, hello mga kaibigan. Apa man ninoon ko, Mike? Napatay, wa ka bantay. And daw, pag... Oh, that's so sad. Hala, wala ko kabalo asa ko last nag-story Hala, kalain. Pero sige lang, padayon lang takring. Oh, sige, padayon Nadakpan lang, man no? siguro ko nimo. Oh, nadakpan man ka dere, the worst case scenario. Is. Oo, so we can live with that. Okay. Oh, that's so sad. Anyway, sige, magpadayon na ta Oh, kay. sige. Worst case scenario, kung napalong man galing ako, Mike,
nadakpan gyapon ko sa mic ni Kringkay. Oh, I-elevate na lang gamay ang volume nako dito sa recording. Hala kaluoy pod ni sa atong editor. Hala kaluoy. Nagiduga nga nagtrabaho. Hala ka oy. Uy, gamito na to ning excuse. Si Victor Neri nga. Bisan pag 49 na siya nakagraduate, wala joy too late. Oh, wala too late. Wala too late. Wala guys, uy. Kay 49 is what? Half of your life. For example ay dili siya half of your life. 60%. Naka sa latter half of your life. Oo, naka sa 60s to 70%. You still have 30% to live. Mao gani no. Dagan pa kayo na, oy. Dagan pa kayo na. Kung tayo 50 ka niya, mamatay kag 80. 30 years! 30 years dagan pa kay kag buhaton, uy. Ay, as in. Dagan pa kay kag buhaton. Ikaw, kung 0 years old ka, nag 30. Unsa imong nabuhat? Daghan kaayo. Dagan kayo, dagan pa kag time, guys. Dagan pa kag time. Na mahatag example. Kisa to mga tao nga dagan kay time. Ay dagan kay time. Kato mga late na nagsugod, pero na successful gyapon. Sige sa man yung mga tawhana. Si Colonel Harlan Sanders founded Kentucky Fried Chicken at 62? Wow. Ay, okay. So, mas worse pa. Mas worse. 62 years? Mas na worse pa. Si Colonel Harlan Sanders. Pero, grabe ka global sensation ng KFC. Hantod karon. International. Hantod karon. Nagakaon gyapon ta sa KFC. Oo. Diba? Si Samuel L. Jackson. Kisa man si Samuel L. Jackson, sample. Naa siya sa Kendrick Lamar Super Bowl. Sige. Si Samuel L. Jackson, he landed his breakout role in Pulp Fiction at 46 years old. Ay, breakout role di ay niya tong Pulp Fiction. Ay! Katong dagan kag F-word. English, motherfucker, do you speak it? Gani. Ano siya? So, tiguang na siya dito. Mo pa to yung breakout role. Mo to yung first major breakout. Mo ba? Ay, di ay ba? Hala, no. Ay, okay. Morgan Freeman became a household name at 50 with Driving Miss Daisy and Glory. Di ba? Si Morgan Freeman, the international narrator of the world. International God. God, Jud. 50 na siya, guys. Dito pa siya na himong household name. Si J.K. Rowling di ay. Who we do not love in this neighborhood. Si J.K. Rowling, whatever issue she has sa iyang behavior or sa iyang personality, she's still a successful author. We can't deny that. Yeah. At 32, she published Harry Potter. Pero ang 32, in fairness, bata man na. Bata man na. Pero some would say, tiguangan na sa 30 no? Na-realize na ako, bitaw no? Na-realize na ako, kung magsugod ka og career, bata pa kaayo ang 32. Uy, pero appeal siya diri. Pero kasabot ko nga nung gi-appeal siya because katong mga 21 pa ko 22, I was like dreading going to 30s. Na sila ginaingon sa Pilipinas nga kanang malampas na ka sa kalendaryo. Ay, Gina-stereotype na nila pag malampas na ka sa kalendaryo, tiguang na ka. Ay, no. Pero katong nagapadulong nagkukog 30, gikan ako 29, yan na himong 30. Pag abot dito murag nawala siya sa ako nga worry. Na-embrace na ko akong pagka 30. Muna dili jud ko maulaw pag ko pila na mi edad. Uy, lain na simpong tanong. Uy, wala ko nagayng ana. Buto bag jud ko 37. I don't care. Buto bag jud ko nabay ubang tao mahadlok mo ingon og edad. I'm in the mid-30s mo ana. Basta secret na lang nato, secret. Ganoon na sila, di ba? Pagpangutan og edad. Di ba? Si Julia Child. Julia Child became a famous chef at 50, proving it's never too late to follow your passion. She's a famous TV chef. Murag si Gordon Ramsay. Pero sa Pilipinas murag siya si Daza. Ay, mo ba? Diamante Kitchenomics. Dugay na kayo na nga Dugay na. Gani. Diamante Kitchenomics. Ana? Oo. Kanang si Daza, ang apelyido. Ambot mo na siya. Katong lalaki. Isabel Daza. Dili, uy. Katong lalaki jud mismo. Nga nagaluto. Moto siya. Si Panlasang Pinoy. Oo. Pila ka na yung edad nagsugod ng Panlasang Pinoy. Gani, no? Si Kuan, si Stanley.
Yes, Stan Lee. Created Spider-Man at 39, launching Marvel into global fame. O, diba? Keeper is 39. cheering over here. Bata pa ko kang Stan Lee. Pero, Bata pa ang mga 30s. No? si Stan Lee, 39 na niya nabuhat ang Spider-Man. Imagine. Na-realize na ko. Bata pa jud ang mga 30s jud. Bata pang 30s. Bata pa ta. Guys. Oh. Bata pa ta. Don't believe anybody telling you that you're too old. You can't fit in. Lampas ka sa kalendaryo. Uy, ayaw na pag ato diya, masakit na yung likod. Ayaw na mag-travel diya, tiguang na ka. No! Do what you gotta do. No. Ayaw pag... We advocate for any age nga para maglaag-laag, mag-start a business, mag-pursue law degree. As long as you're not hurting nobody. Bob Ross started the joy of painting at 41, turning his love for art into a legacy. Ay, okay. Nganong kabalugan ko aning Bob Ross? Can you give me context, Keeper? Why do we know Bob Ross? He's a famous meme. Yeah, I know, pero where did we know him? Feeling na I knew him from something. Hala, grabe og theory. Hala, na siya nasingit na chismis. Na siya nasingit. So, anak siya. Unsa to? There's a theory that Bob Ross paints wherever he does murder. I've heard that theory. Kuya mo ba ni bataa? Murag sa Dexter. Sa Dexter ba? Fictional lang niya. Si Trinity Killer ang isa sa serial killer na ginaapas ni Dexter kay. Wherever he goes to charities, kana mag-charity siya, nagapatukod siya og foundation, marag House of Love, kana magpatukod siya og balay dito ang charity institution sa every state of US. So kung pag natukod na dito, ang theory is murag dito pud niya ginapatay ang victims, which is eventually true. Napatunayan. Yes. So, guys, ayaw mo kadlo. Anthony Bourdain started at 44. Sa iyahang journey. Sa iyahang journey of becoming a TV chef, cook, whatever. TV chef, cook, traveler. Traveler. R.I.P. R.I.P. O, diba? Maski pag before siya namatay, daghan pa kay siya nahimo. Dili ta mawad anong pag-asa, guys. Si Kwande, si Pedro Pascal. Ay, no. He became internet daddy at pila na iyang edad. 40s naman siya ron. Pero nagsugod jud siya sa Game of Thrones. Dito yung breakout role jud. As Oberyn Martell. Pero dugay na siya ng artista, diba? Dugay na siya. Si Jason Momoa. Extra naman na siya sa Baywatch. Hindi ako ka-memorize. Don't you worry. Ano siya? Sa Baywatch ba? Nag-extra lang na si, dito, Jason Momoa. Pero nisikat siya sa, Sa Game of Thrones mo na yung breakout. Sa Game of Thrones po? Dagon kay nag-breakout din. Okay. Dagan nag-breakout din, ha. I'm so happy for them. Kay kuan man gula siya dito, si Khal Drogo. Si Khal Drogo. Ay, diha po di ay na si. Yes, pati si Pedro sa Game of Thrones po. Pero di jud ka mo tanaw. Dili ko gusto lagi. I'm just not interested. It's just that I'm not interested. It's just that I'm not interested, okay? But guys, interested mo kung if, for example, dulaon ni Nathaniel Blanc ang Silent Hill. Our favorite game. You know why? Because we played that game when we were young. While our kuya was playing it, we were watching it. That was our bonding. Kuya plays, we watch. Gani. Kay maski pag nag-watch lang me, appeal me. Lingaw na kaayo. Dili engage jud ta Kringkay. Dili man kayo hawd si kuya sa puzzles. Shame. Kami ang mukha, dito ikuan ni mo, i-unlock ni mong door, ay katungkuan, i-merge ni mo ang mga materials, Resident Evil po. Silent Hills and Resident Evils. Mo na yun na, engage, maski pag nagtanaw lang ka, engage jud ka. So, what if, dulaw ni Nathaniel Blanc ang Silent Hill na bago sa Steam, na ginabaligya. The new Silent Hill. The new Silent Hill. Paliton niya, tapos maghimo may gameplay, pero iputol-putol na mo every 3 hours, kaya magka 24 hours gameplay taan ni. Gani no. Iputol-putol na tog 3 hours, and then, i-record na to ang atong mga reaction.
No, okay lang na sa inyo, guys. I-post na to ang highlights lamang o ang Ang tibuok gameplay Full sa gameplay. YouTube. Sa YouTube. Okay. Oo. Magka-interest ka mo. Mo na tong poll. Kabalo ka no, sa tinuod lang, I'm gonna tell you something. Yan sa man. Bisan pag dili sila interested, I wanna do that. Guys, we're not doing this for you. We're doing this for us. So, masking, i-poll na mo nino nyo, may no, we're not interested. Buhaton ka na mo, guys. Bahala na dyan mo din na. We're just being true to ourselves. Yes. Oo, di ba no? I'm so Diba? excited. Yeah, we're gonna do that using the donation money. Thank you so much, donations. Donors. Wala pa. Anyway, diri na ta mahuman sa ato ang nagdilaab nga episode. Salamat kayo, guys. Salamat. Salamat. Huy! Taysa, gusto na mo i-shoutout among mga commenters. Oo, salamat. Salamat sa mong commenters. Ikaw ba sa ani si Bea Balobi? Hello, Bea Balobi. Thank you so much for commenting. Ana siya. Amazing baya kaayo ang anak ni Christopher Diwata na boy. Same sad ugnaw ni Taylor Lautner sa salidan niya na Shark Boy. Ha ha ha. Tanawa daw ang anak ni Christopher Diwata kay 'di ba si Taylor Lautner. Nana siya Shark Boy. Shark Boy and Lava Girl na siya nga silida. Katong sa previous episode nato, tura muna ang naong siyang anak. Namura po og si Shark Boy, Taylor Lautner gihapon. Si Taylor Lautner din na si Shark Boy. Tarungon lang ang buhok sa iyang anak. Mura po og si Shark Boy. Kaya tindog man ang buhok ni Shark Boy. Pero in fairness, no, kalokalike man dyan sila. Kalokalike dyan sila. Na timing lang dili gid ta English first language. Mo na what happened, Vela? Looya po, nagkikatawan siya tungod di ay sa iyang pronunciation sa English. Dili na to na ma-realize, baka ka nang common kaysa to among katawa sa mga baloktot na English. Oo, kanang warag ka ng kwan, kay ta superior, kay ta tungtanaw sa sarili, ginakatawan na to atong mga kapwa Pilipino, nga di ka balo mo pronounce og tarong og mga English, pero actually, normal jud na siya diri. Pero sa bagay, nga naman sa tibuok kalibutan yun siguro, kay si Sofia Vergara, gikatawan man, masking kinsa nga dili taga US or UK, di man ginakabalo mag-English, guys. Normal naman na siya. Anong panitan ni mo ang battery? Wala mo gulingaw. Gosh, yung mga mamatay ta diri ana, mabuto na. Dili uy naka-double ano ni Kring, naka-double packaging. Ila lang ning giripak. I told you already before. Kahadlok ba ana yang ginabuhat nagpanit-panit og battery diri, bahala ka dira. Okay, next. Si kinsa man na? Si Wilmar Kaiser. Ay, hello, Wilmar! Ano siya, diri sa Germany, after lower secondary school, kung dili mag-university o mag-continue og higher education, kay dili tanan gusto, kaya o qualified, bisan pa og halos libre ang university, laing option, ang dual vocational training. Mag-eskwela for 2 to 3 years sa vocational school para sa theory, while nagtrabaho sa kumpanya para sa practical skills. Sweldoan pa, samtang nagkat-on og, wala ginako, Seymour. Seymour. Wala ka, may pasdiro sa Germany. Anso ka man, oy. Swelduhan pa, samtang nagkat-on og counted ni isip work experience. Halos tanan... Walang paid internship. Oo. Halos tanan profession na asilay course para mahimong skilled o specialist. Sana all. Nana diri sa Pilipinas? Wala. Kay kung magtrabaho ka diri, nga gina-train ka, internship, wala bayad. Kanang OJT, on the job training. Diri sa Pilipinas. Ikaw pa pabayron. Ay, tama di ay no. Ikaw pabayron pag mag-OJT. Kaya kung may pabayron, ang estudyante ang pabayron. Champion yung yung Pilipinas. The best. Kunya, kuan pa na ha, vocation na sa ilaha. Diri sa Pilipinas, ang kanang mga nag-perso og degree, sila ang mga ginapa-OJT. Oo. Tapos sila'y pabayron. Internship na, sila'y magbayad. Oo. Gago man yung Pilipinas. Champion. Salamat mga commenters. We love y'all. Yes, thank you. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends and subscribe to get notified of the latest episodes. I-search sa inyong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. O basig na amoy mga suggestions para sa mua, letters or questions, please reach out to us. Don't worry, your submissions are anonymous. Dili mo mailhan. To submit your stories, to advertise, or sponsor our show,
go to diliniadvice.com. Again, that's DILINIADVICE.com. Our QR codes for GCash and coffee are there. You can scan it and then you can send your donations to us. Salamat sa ato mga donors again. Thank you so much. Thank you. Unya, maura to. Maura to. Maura to. Salamat kaayo guys. See you next time. Bye!